Matod pa sa ni Kristo, may unahan niya pagpangita ang dingharian sa Diyos o ang pagkamatarong kayang kanang butang higadugang na kinakanin nyo. May balad ang unsa mga butang ang higadugang. Milyon, kamilyon, kaptunilada na bulawan, dilubong sa Pilipinas. Muna hidugang. Unya, 7 bilyon ang kwarta sa Pilipinas. Nakaroon sa Committee 300 o sa United Nations. Kaya sila may gadumala karon na ng World Bank ng pag-iana si Dr. o si Rizal. Ito yes. Di mo na hila ang salapi. Hindi mo na salapi sa Amerikano. Namang gani, mabinoy ang ginitingan. Yadtong 2 sa Hunyo. 1992, nag-meeting sila. Nabinoy ilang agreement. An agreement of refusal to give unto the material funds of the Filipino people. Di mo makasabot, anin? Na doon ay gigama nilang kauyunan, nabili nila ihatag ang mga bulawan o ang salapi ngayon sa Pilipino. Agreement of refusal to give unto the material funds of the Filipino people. Tanawan mo sa internet, nadya mo gisulat. Kung makamao ka mo, ang tag-iya sa salapi na bahandi sa Diyos, Filipino, kita mga Filipino. Sabi lang na kita karong pobre. Ayan yung pagkagool na pobre ang Filipino. Kaya wala may panahon. Papa, ako mong tagaan sa insaktong panahon. Pagkaumaman niya ni Presidente Duterte kanang iyang hunong katuig, doon ay presidente sa Pilipinas na magsunod-sunod, 5 ka-presidente sa Pilipinas, magsunod-sunod. Anong 5 ka-presidente adunay lana? Sa ato pa kaning mga presidente ha, nakakuha sa Duterte sa Surigao. Kung nakuha ang Duterte sa Surigao, na 85 million barrel a day. Nagsunod diha karon mo na nag-awas-awas kanang atong heavy water sa Surigao kay di na may 85 ka milyon ka baril na tag-adlaw. Kung doon ay atong 25 ka wheel rig na dili gamho na sa Surigao kadili mo na mahimo dito tungod kay kusog man ang kuryente sa tubig dito. Doon ay 25 ka wheel rig dili sa Bohol. Dayon, mutabok sa City Hall, dayon mutabok sa Dapitan. Doon ay gamay na buana parilong sa Cebu, pero perting Yaluma. Ikuha naman tayo na karon, wala sila makakuha sa heavy water kay batuman, may tubig, batuman ang ilang barinahan. Naba na barina karon sa Cebu. Pero kaning ato sa Bohol, 20 kilometros lamang ang barinahan ana. Tunod kay dili man makabarina kay buho man ang daan, maglisod man sila paglunod ang mga tubo, dilunod ang Bohol. Kaya nagbungkag ka na akong pangpang na mapuno ngayon ang Bohol, ang ilalim sa Bohol na buho. Di mga Bohol, buho. Buho na nga lang sa Bohol. Hindi ka ng lagkil. Buho, kay dako kay buho ng ilalim sa Bohol. Buho ng ilalong anak. Nga mahagi na.
Kung tabok sa kapikas, anong po, ulang mo sa islalo, ulang po sa kapikas. Mao nga, 12 man sa kilometro ang ginalungon ana. Natingpang ang dako kang pang bato. Walang gilinog ang buhol kahit bato ala mo natingpang. Gituyo ko na sa Ginoo kay aron mapunog bato. Kanang dakong buho, kaya ang buhol kay aron magbarinahan ang mga bato. Katawa ninyo. Kung wala ba mo pagbarina dito sa Negros, kanang sa PNOC sa Negros, natagi sila sa buho sila lom. Dili modulot ang barina kay buho na to. Di na mo tuyok ng barina. Mga bisod na nila doon kay balani sa saging. Bisod sa buho. Ang balani sa saging, di na punog balani sa saging. Kadaghan ng saging dito sa bukid sa buho kay kana sa Negros. Kay kanang mga saging na di man tinanon sa tao kay mga agutay man ito mga saginga. Walang gisulod dito sa buho. Pagsulod sa buho, di na puno lang saging. Kung saging ang buho, dito mo dulot na ng barina. Pagsulod sa barina dito sa saging, nakalapos ang barina dito na sa bato. Ang barina pa nila ng bato, aron nilapos na dahil dito sa vulkano. Nga nagahunaw na karon diya sa PNOC sa Negros. Muna'y gahatag karon og kanang kurente sa Negros. Bisan ang Cebu, bisan sa Mindanao, katagan anong kurente ha. Dakong buho ka na silalom. Mga kanang buho, kada ko ang buho, di man ka makabarina, ang buho naman ang daan, di man mudulot ang imong barina diya kay buho mana. Itong pag sa Diyos ang dagko kang bato. Munang linog ang buhol, o napuno dahil ang buho, dito sa buhol, munang isa, ang dapit sa kanang unahan bitaw sa pagbilaran. Ito ng kanang yuta diya. Layo naman ang baybay. Kanang maribuhok, yung isa na yung isa. Kaya puno na nagdagko kang bato, dagko pa lang simbahan. Manang kusog kaya ang linog dito. Kaya napipag ang dakong bato, ang dakong pangpang sa buhol. Kay doon ang panahon, gamay na lang ang panahon. Iyon na lang katuhid. Pag-abot o niya sa presidente sa Pilipinas, ng apelido na Marcos, mauli ang kwarta. Ang dilawan na gipaulangan ni Marcos sa laing nasod, mauli sa Pilipinas. Kung na ay Marcos naman ng presidente. Ngunang pabuto niya ito si Marcos naman ng presidente. Gani doon ay anak ni Marcos, nanatong natin doon, nanatong ko na ito dito, na anak din kay Marcos, doon ay yung dokumento. Nagnyatagan siya o $1 trillion. Si Marcos ang muterna. Lumantito, sabi nga may silyo sa Pilipinas, silyo ni Marcos sa Malacanang. Lumantito. Nito ako, kanina na anak sa ni Marcos, pero ang iyang inahan, German. Apamod ko siya magpuyo sa Mexico. Hindi siya mantigong tinigalog. Diri na ko na, natong aging bulan. Nagtugaan niya, hapit na. Tingog na ng hapit na. Nganong hapit naman. Kaya na lang katuig ang Presidente Duterte.
Unya sa 2022, doon may presidente sa Pilipinas na makakuha ng lana, makakuha ng Deuterium. Kaya ingatan naman unya ang dakong salapi na salapi man ni Dr. Jose Rizal. Ingatan nga ang Pilipinas sa ulang mga adlaw adunay 25 ka uwing magatalay-talay ka na gikan sa Anda Bohol. Sa Bohol ka na magtalay-talay padulong sa Panglao. Nitabok ka na sa Siquijor. Kay ang Siquijor gilibutan mo na sa tubig na hindi water. Nitabok ka na sa Dapitan City ang kinadakan na deposito na sa Dapitan City. Survey ka nga sa espiritu. Spiritual survey ka niya. No ka ng itsura dahil sa atong kadatuan sa Pilipinas. Mabot ang panahon na sama sa Saudi, ang talang Filipino mukobre na lang sa ilang bahin. Kung palanglutan ang Filipino mukobra o 250,000 matagburan. Kinsa na pobre nga Filipino. Wala na squatter nga Filipino. Ang tanang balay sa Filipino, mga siminto, mga tiles na, ang hatop na Bulawan. Kaya kinsa na mangawat anong Bulawan, purto mo ng hamuga. Ang unong hatop Bulawan na. Wala ko magbakat ninyo, kaya may balo ko niya may balo ko. Nga sa 5 ka-presidente nga umabot doon na Joy o sa ka-presidente na kamag-anak sa mga Marcos makakuha sa salapi na nasa United Nation nga Amerika mo ay nag-monopolize karon bisan pa sa kadaghang salapi sa Pilipino nga to sa Amerika na hugno gapon ang ekonomiya sa Amerika. Kay Diyos ang nagbuot. Hugnoon sa Diyos ang talang nasod sa kalibutan. Hugnoon kami. Managyan na dayon og financial collapse. Collapse ang mga nasod. Karon, ila na ang collapse. Kay American collapse na. Nag-isod na sila karon dito. Munang paulion ang kanang mga trabahan dito nga paglalay nasod. Paulion na kaywa na sila sa lapi. Na pobre na ang Amerika karon. Pobre na. Ang sunod, Greece. Na pobre ang Greece. Kanang China karon. Nanapod, maabot na pod ang ilang financial collapse. Antod ang England. Malukot na rin kami tibuok kalibutan. Ang sabay tuyo sa Ginoo.